Maadjong hapon ug maadjong buntag, maadjong gabi ug maadjong udto kaninyong tanan. Mga igsuon ko diha ni Kristo. Ani ana sab ako karon ining orasa aron pagpadayag sa mga pulong sa Ginoo para kaninyong tanan. Apan sa dili pa ako kining sugdan sa mubo nga pag-ampo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong amahan nga niya nasab ako karon ining kapunon nga nangadyo Ginoo sa imong tabang. Nagpasalamat ako kanimo Ginoo sa mga kabaskog sa lawas ug sa kadasig sa pagsangyaw sa mga pulong. Mahinaot unta ko Ginoo nga katong nakakita o nakadungog nining imong ahong isulti nga imong mga pulong nga ila kining kapuy-an sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi aron magkaiusa kaming tanan pagmalaga diha kanimo. Busa kining tanan hang gipangadyo og pasulatan pinagi lamang sa tungo na kabuhig hari antud sa ngaturan sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Maadjong usbon ho mga igsoon ko diha ni Kristo, maadjong hapon ug maadjong buntag, maadjong gabi ug maadjong udto kaninyong tanan tibuok kalibutan. Agahon tema karon mahitungod kini sa mga kaigsuonan nga naa nagaingon nga naa sila sa simbahan nga Katoliko magpasakop pero ang ilang mga buhat wa mahisibo. Mao man gunay kasagaran na hisgutan sa atong mga igsuon nga dili man Katoliko kay matud pa nila diha sa simbahan nga Katoliko naa daghang mga makasasala, mga bisyoso, mga himbabae, mga palahubog, mga sogarol naa diha tanan. Ang ahong ikasulti ana mga igsuon ko diha ni Kristo kanang mga tawhana nga kanang nanggibuhat ingon ana wala gadud magsugo ang simbahan, ang mga kadaguan sa simbahan sama sa mga pari nga pagpakasala kamo. Unsa kana po mga tawhana maura po na ipakita og panahon og bunjag. Ikaduhang pagpakita mao ang kasal kung magpakasal manggaling. Ikatulo wa na hintuyon nagtiil kay patay na wa na lamang pamisa na lamas pari o wa manggaling pare pabilitahas ministro. Pero mao lagi na ahong giingon nga kanang mga tawhana kanang nag-iningon ana mag-ingon laman na nga naa sila sa Katoliko pero ang ilang mga buhat wa mahisibo kay napiton nga ni pong seminar daghang balibad og tigsimba pod napitong simba mo ingon di ko kay naayahon trabaho kay kuan kanang iapil lamang kog ampo. Sakto bagod na. Mao lagi na nga ug ari sa Ginoo ug ato gud nang ibase dias balang kasulatan ang Ginoo wa gud magkuan wa gud mag pugo sa tao dili sama sa robot nga kontrolado gikontrol og tao. Ang tao gihatagan sa Ginoo kagawasan asa man nato mabasa nato kana sa basahon ni propeta Jeremias matud pa sa Ginoo pinaagi ni propeta Jeremias nga naa sa Jeremias 21:8 nga nagaingon ang Ginoo ako hatag kaninyong higayon sa pagpili sa kinabuhi ug kamatayon. Mao na giingon sa Ginoo. Sa to pag klaro kaadyo nga gihatagan og kagawasan sa Ginoo ang tao. Pagpili ug asa ang inyong gusto. Unsa sa Sirak kapitulo 15 bersikulo 16 ngadto 17, mao gihapon nagisgot gihapon dito sa basahon ni Sirak nga gibutang ni ang kalayo ug ang tubig. Kuhaa og uta ag bisan unsay gigustuhan mo gipagpilian ninja ang kinabuhi ug ang kamatayon. Sirak kapitulo 15 bersikulo 16 ngadto 17. Unsa mismo pod ang Ginoo nagaingon pod na ang dito sa Israel katawhan sa Ginoo dito sa Israel. Basa nato kana sa basahon ni propeta Jeremias kapitulo 5 bersikulo 26 nga nagaingon dito ang Ginoo daghang makasasala sa akong katawhan. Katiya mo na ang Ginoo nag-ingon na nga daghan makasasala sa iyang katawhan dito sa Israel. Unsa mismo pangani unsa may pugiingon sa Ginoo na pangani pugiingon sa Ginoo sa Jeremias 51:5 nga ako ang Ginoo wala magsalikway sa Israel ug sa Huda bisan og nakasala sila kanako. Sa to klaro kaadyo nga bisan og nagpakasala ang mga tao nga ang katawhan nila sa Israel wa gyapon ang Ginoo mo bidya kanila. Naa gyapon ang Ginoo pero ang tao lamang maoy nagpaladyo sa Ginoo. Kay kasagaran man kun nato lagi ang gidili mao may pinakalami na to. Mao may pinakalami nang gidili. Pero ang pagtuman sa sugo sa Ginoo lisod. Mao po na diha sa simbahan nga kining simbahan nga Katoliko. Dili nato pod kahukman nga ang kining simbahan na mao man gadto gitukod sa Ginoo. Dili nato kahukman nga kanang naa sa simbahan nga Katoliko tanan makasasala. Dili tanan makasasala nga naa sa simbahan nga Katoliko kay hinumduman nato daghan ang nangahimong nga santos gumikan sa ilang pagsunod sa kabutuon sa Ginoo sa mga suko. San Vicente Ferrer usa na ug mo kuan ka na mo sa di
sa mga kaagi ni Senyor San Vicente Ferrer, San Roque, San Isidro, daghan pang mga santos, nga mga santos na tungod sa ilang pagtuo o pagsunod sa kabuton sa Ginoo. Kanang nag-ingon ana nga nag-atake sa simbahan nga Katoliko, nga daghan ang kasala sa amaran na sa usa ka tawo nga nagtanom og prutas, example mangga. Mitubo ang mangga nga iyang itanom, hantod na munga o gilabihan ni jang lipadya. Kay nakita ni nga dito sa ibabaw, namungingi ang bunga, nindot kaadyo way daot, pero wa ni tan-awa nga diha day po sa tungod, aduna po daghang mga daoton nga nangahulog. Maura po na dahil sa simbahan nga gitukod sa Ginoo mga isuon ko diha ni Kristo, nga dili na to kahukman nga ang simbahan nga Katoliko di kada na ang tanan nagpakasala. Kayon sa may nahitabo ang Ginoo nagpili og anatas bag-ong tugon. Nagpili og 12 ka apostoles. Pero unsa may nahitabo ni Judas? Di ba si Judas na mao pa nga nagbudhi sa Ginoo? Ja mabasa pa nato sa San Juan kapitulo 12 bersikulo 6 nga kawatan man di po na Judas. Unsa buot ba natong ug ato kadto ng pamalandungan, ug ato kadto ng paladman wag sabot. Ato ba daing hukman ang Ginoo nga nasa Dios ang pagpili kang Judas? Wala. Wa masadyo pa ang Ginoo sa iyang pagpili. Ang nasa Dios kadto si Judas kay mipili man siya pag kuan, mipili man siya sa dautan. Maura na diha mga isuon ko diha sa simbahan nga Katoliko. Doon na puy daghang makasala pero doon na puy daghang nagabinuotan. Kay unsa man og atong kuan pangani napay bag-ong sa bagong tugon sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, uluhan 1, tudling 2. Nagaingon dito. Basaha laman na ninyo. Unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, uluhan 1, tudling 2. Nga ang taga Corinto gitawag aron mahimong matarong og balaang katawhan sa Dios. Balaan ha, matarong. Balaan. Pero gatong iswag dito sa sulat gihapon ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Uluhan 11 tudling 21. Nga nagaingon po San Pablo kaysa inyong pagkangaon matod pa nag-iya-iya kamo. Ang uban nangaon wa mga busog, samtang ang uban pud nangahubog. Sa ato pa di ay mga isuon ko diha ni Kristo nga diha di ay pud sa taga Corinto ana di pud ang mga tao nga nagibisyo. Mao na diha karon mga isuon ko diha ni Kristo nga ug ato kadto ning pamalandungan nga sa gikaingon ko na ang simbahan nga gitukod sa Ginoo dili nato tanan gahukman nga tanan makasasala. Kay ug ato kadto nang balansihon kadto atong pamalandungan. Kay unsa man day pagganhi ni Kristo sa iyang kalibutan, wala ako matod pa sa Ginoo, wala ko muanhi aron pagtawag sa mga matarong kun dili sa makasasala. Mao na diha nga dyan ato pamalandungan mga isuon ko diha ni Kristo. Kining mga tong mga kuan, mga isuon kun maminaw kita, mura po sila og may punto man pod, pero wa lagi mahisun subay po sa kabuton sa Ginoo. Kun maminaw ta sa mga at ilang mga istorya og aritas mga saksi Katoliko giatake. Ug anha ka sa Sabadista Katoliko gitira. Kun maminaw ka sa kada nag-aglipay Katoliko gibaybay. Kun maminaw ka sa kada na ang Mormon Katoliko daoton. Kun maminaw ka kang kuan kana nang kang kibuloy Katoliko gi kuan makaluluoy. Kun maminaw ka sa kanang dating daan Katoliko gi panamastamasan. Kun maminaw ka sa Pentecostal Katoliko gilatigo. Og kung maminaw ka sa Pentecostal Katoliko gipatal, kung maminaw ka sa Iglesia ni Manalo Katoliko gilatigo, samot na ang power spirit Katoliko gigira. Mauna nga kitang mga Katoliko, mga isuon ko diha ni Kristo, kinahanglan magsusita, magtuon ta sa balang kasulatan, kung doon natay malibgan, dili ta mangutana sa mga isuon nato nga dili Katoliko, kung dili anha ta mangutana sa mga pari, kay ang mga pari mao may gitugyanan sa Ginoo sa pagtudlo sa mga katawhan sa Dios. Kay ang mga pari sila man nga sinugo sa Ginoo. Pabasa nato sa Malakias kapitulo 2 bersikulo 7 og diha sa gipadayag kapitulo 5 bersikulo 10 gipadayag Revelasyon, gipadayag ko Revelasyon sa ubang pinulungan. Kapitulo 5 bersikulo 10 nga gihimo mo silang gingharian sa mga pari aron nagalagad sila sa Dios o maghari sila sa kalibutan. Mga pari maghari sa kalibutan. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo nga kinahanglan kadto kita mamalandong kita nga kining karong atong mga maminaw ta sa mga wali nga hilabihan kadto Katoliko kadto kanunay giatake. Mao na ang adyan ato pamalandongan pero mao na dihay katumanan sa giingon diha sa daghang mga teksto anang mabasa nga daghang mga panggula diha sa matuod nga sa kamaturan
og magtudlo og mga lahi nga mga pagtulunan. Maunay na igo kanang nangkapamidya sa mga simbahan nga Katoliko nga gitukod nga naa nagtukod na puglaing mga pundok busa ang nga janta mga malandong mga igsoon ko diha ni Kristo nga kita gadun unta ang nga janta magtuki o sa simbahan nga gitukod sa Ginoo ug anha ta diha magpasakop anto samtang kita may kinabuhi pa. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit no namong Amahan nga labing balaan sa tanan Ginoo. Salamat Ginoo nga ang imong mga pulong nga hunang gipaambit ngadto sa mga kaigsuonan. Manghinaot ko nga ko Ginoo nga ikaw magauban kanunay kanamo o kadasig sa pag-alaga diha kanimo aron magkahiusa kami kanunay sa pag-alaga diha kanimo samtang kami may kinabuhi pa. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.